ang lockdown daghay gitudlo sa ato tungod sa lockdown daghan tag na-discover sa atong mga kaugalingon. Ang uban na-discover nila nga suod kay sila sa ilang pamilya nga inana ba na uban pod na-discover nila ilang talent. Ang problema kay ang uban ilang talent kay maghigugma sa sayop nga tao. Maghigugma sa sayop nga tao. Ang uban kanang mga banga kayo moduwa sa una karon tungod kay lockdown master na kayo sa mga duwa kay hasta gud ang gugma giduwa-duwaan na lang.